Sikop ang usa ka pulis ug usa ka sundalo sa Cotabato Province atol sa entrapment operation tungod matud pa sa pagpamaligya og armas. April 6 karon tuiga, gipahigayon ang entrapment operation sa Pigkawayan, Cotabato. Batok sa usa ka sundalo nga nakadestino sa 1st Brigade Combat Team ug babaeng pulis nga nakadestino sa Police Regional Office 12. Ang duha nalambigit matud pa sa ilegal nga pagpamaligya og armas sa Cotabato Province ug mga kasikbit nga lugar. Gani atol sa operasyon, na-recover gikan sa mga dinakpan ang 5.56 mm nga pistol, caliber 45 nga pusil, 3 ka magazine, mga bala og 119,000 pesos nga budel money. Sa karon nakakustodiya na sa CIDG Bar ang mga dinakpan kinsa wala na mihatag og pahayag. Nakatakda silang pasakaan og kasong paglapas sa RA 10591 o unlawful sale of firearms and ammunition. Posible sab silang pasakaan og kasong administratibo sumala sa otoridad.